Ay bakit? Kato ita, dati kwento kanyang. Ang yawa ni Atan, ang wanton. Di experience ko adi barunak mo ita. Pa? Di karena Sana wala, ada experience na adi baro. di karena sakidi nga majak lipatan. Kaya niya man adi. Kasto ni dati kwa. Na para nagpasyer ti balasang na siyempre gusto ko medyo balasang namin nga kwa. Di tabangan nga barangay. Kita? Tabarang nga barangay. Tani? Tapos si malima aja eh. Oh. Ay aldaw nga, medyo nagpasyer medyo malimi. Lang daw, hindi mo medyo mali. Di nakadaan nak jay. Baga na nga kwa. Mbak nga nagpasyara kanya na. Tapos baga na mingo kwa, baga na sublinak ng malim. Rabi. Baga na rabi kan to natag subling wala na. Nagawid ag auli. Nagawid ag ata baga na mingo rabi na kag subli. Totoo ata, totoo nga pa. Min naranasak. Tapos tamog di baga na pa. Di na kang tawa magna. Kapag gitawa pa. Yung tagtaka na or tapay, di tawa pa pag naat. Tagtaka na ti jay. Pero may ayat ko ah. Siyempre tawad jay. Mumay no dati ko ah. Dan sa balak na walang aro di. Pay papagnay na bigitawa. Sarang dyan sa may babae ata ko idin. Tapos pero may ayat ko ah. Napakadagos ah. Tapos hindi ko ah. Nag-arudo ako hindi tawa. Oh. Nakasip-sip ngit. Kapag di pa sindi silaw. Yun na may pinasindi silaw. Dan sa igagarampang ng babae anjay. Kapag ta napasindi silaw nga eh. Tapos hindi muli ang gitawan. Siyempre ako makita ti. Kasta-kasta ang gitawan ni. Tapos ki danay gamak nga nalamuyot. Nalamuyot kinay gamak. Nakamangbanglo. Nakamangbanglo nga nakalamlamuyot. Tapos ki binisong ko na agos ah. Ay, agad-agad na. Agad-agad na may pag-iisun mo. Oh. Siyempre nakamangbanglo arod. Binisong ko na agos sa di kwa. Permit tapos ki permit ti kwa na. Pero ang aguluni. Ang aguluni so na basta bisbisong ka na. Tapos kita ti big lang nga kwa. Nga naawot ko nakamangbangsik. Nakamangbangsik talaga, tataki talaga. Tapos diyan na ka nag-reactin. Diyan na ka nag-react. Bak nga niya kami tinading ko nag hanggang sa nagbrabras mi nakamangbangsik to nga mo. Nagtataki ko na. Apay kami dabi sungin nga mo pa yung girlfriend. Nagtataki. Siyempre sarang piting mi nga babae ah. Agad-agad. Nagtatakip sang aw mo ading ko na siyempre nakaangot ka bangbangsik bigla nga nagsangaw yung bisungi. Yun. Yung bangsit. Tapos tinaramin ko, narikap ko sa di pa. Yun ni silaw. Narikap ko aja ni silaw, pinasindik. Tapos kikita ka sa ubit na gayam. Ubit na pa na pinulbubulbusan ng sarang na jitawa. Yan nga babae, mitinin. Pinunpuno ti pulbos di ubit na sa nin sir na jitawa sa nin. Ame ganyan ka na ti pulbos di ubit na. Suarod makapasar may gabay. Yan yung experience ko. Kaya experience mo, nagalas.